Nako. Welcome back. Welcome back. Welcome back to budget. Hi guys, welcome back. Nagbabalik ang inyong Reyna. Reyna na. Nagdiwong bitaw. Bukan nagpa-slim. Si Mads do ginawa kay nagpa-slim. Nagsiya na gymnasium dia. So guys, na birthday meet kay pare ko kay bang birthday. And kwanto ka ng unexpected invitation. Sana, bita guys, birthday ni Pads Reben. Pads Reben. Dara mga katawan na rin nagkukumbate, nagkuhuka dari. Dapat bilinan si ko nila kadi ko masugot. Ano ito yung mga kumbatihan? Humba? Humba nga tamis. My favorite all the time. Kaya itong sila ko na nan. Ragod siya pa. Patungo dito sa kuwan ko. Anak, ano, plato mas. Naglangilangay ko manggit na imong hello Odi ay makalimutan ba kay kamot. Let's eat na mga Mads. Alay na ang kamot. Kaya magikuha kay dako. Magkuhan sa mga Mads sa magkuha na mo. Sara nila nga pakapin sa McDo boy, sana ni pakapin. Gikan sa Bikin naman McDo. Gikan sa McDo lang suksok. So, bikin naman McDo. Kagwapan. Kagwapan. Dato ang kuhan dire. Baka naman tanod. Tanod. Sana. Let's ski. Ibidyo mo na pagkaon ma'am. Kaya maglaway na sila. Atong kapitan. Atong kapitan. Atong kapitan. Atong kagawad. Ay manok, mga Mads. Atong mayor, atong mayor. Manok Bisaya. Thank you so much Mads Reyna for the banana cake. Pakita po ma'am kay giming ako sa atong vlog. Ato na husi. Karon husi. Karon. Storya na. Kaunas dyan. Mukad sa ako guys kay Kumbati sa gutom kunas na. Mads o kuan. Mukad. Mukad ko ro balig 5 ka kilo. 5 ka kilo. Grabe sa 5 ka kilo. Naglapas man pud sa. Nay balang nga mo bud. Mud. Good bad. Namungi na mga Mads. Asa na maro mga pero ka lugar. langga, okay pa kita langga. Asa na maro picture Mo ni mga diet. nga sana all diet. Dugangan pagduha ka kutsara. Nagkatara luwag mo na. Oh no. Ibuking ni. So mao ra dinhi ang mga Mara ko na iyang kuan pero dugangan pa nagbalig 5 kay ngana. Okay. Nay saingan na ni Mads apertada. Yes. Apertada. Shout out sa ato ang mga chef cook ron si Anna Marie Revilla og si kuan na di ay si Delatorre na din siya Miss Delatorre. Og si to Roberto. Si Kuya Jujin. Humba ba ni or sa mga Humbang time istampis. Di ba mo man imong ganahan? Handa mapapasabak zukuan ni ron. Pasabak ko eh. Wa din yung vital statistic Sa vital statistic ma'am kanang mukhaan kag vital. Kanay mo ang 20 nangita. Ibang saya ta dinhe. Tarawa ko sa dinhe. Mana? Bar. Mahal to mga kababayan. Laban Mads. Mga kababayan dira. Manang muli nga busog. Mga kababayan. Mga kababayan. Anong kailangan kong gawin? Ayan. Kain na kayo. Hoy, show us mga Dabi ang manok. show us Mads rin na. Pwede na. Iwan na rin na. Pwede na oh. Nga rin na. Ako ang konong sa Alay kanang Manok bisa dyan guys. Lamit tayo. Ay, namuro rin mong humba. Gahi man ay. Dahil man, ikaw na ka bahalag usap, anak mo. It's our... Kani ba kani
na maroon na. Sabi ako na like ko. Wala naman ako kumita. Nagplastic man. Kuha dyan kayo, hulikam ko yung pagpahungit yan mo. Ay, ito pa manok ani. Sabak ko manok. Iring may Manok. nakadiri. Unsa ning manok ka karang itataray ay masiguro ni. Patalize ko noon. Dahil dito. Dito. Paralyze. Anong kailangan kong gawin? Kuha pa sa lata, ma'am. Banda na. Walang bisabaw din. Dara tong birthday boy, guys. Wala din eh. Maluda. Hi. Hi. Bye. Let's go. Inada. Ay, Hi. How are you to find out? Bye. Kuan naman yung mga kuan dire bisita. Tapos mazo nagkumbati ingkib sa maong Na-stress ko, paasa ano, itari ay. Nagplastic ko ani ka kinagahi. Ano mo kunit? Hindi ko kauli kaya nakikit na lang. Kamu kas. Tempas ha. Magpamig plato. Go. Apa ini insert? Insert. Anong kailangan kong gawin? Pati ko. May, sudli sa tubig nili. Oo, may sula na magkanon ani. Nahulikam sa yung mga hungit eh. Yung kain yung taon na nagluto, kaya sinaw na. Sinaw na. Plato na Uyab na ko guys. Ipa na lang huyab. Uyab ni me. Ano na sila over 100 years. Kumusta lang? Kumusta lang? Enjoy. Tumukay. Ma'am, i-challenge ko nung kanila gunshot challenge. Atong nasa TikTok na. Atong murag ko silon ba niya? Sa malamig sa malamig. What happened to? Pag-ipusil. Nag-ipusil ba? Itong magled-led. O, karang nga na. Anong kailangan kong gawin? Kasi, Accept ba ko na ka itong challenge? ato ka sa merkado. Kay dancer do kayo. Atos merkado, Mads. Baka ulit po mag-iak. Sa merkado, bita dyan na si... Merkado ba siya ubot? Sa market. Pare atong Palit na kay Adjo. mahigda din na. Na may ba matuwad naman sa kinuan ko. Kajilan ba ko? Ato nalagpot tagan sa to, tangkong. Asa to? Tangkong to? Tangkong, tawad. Tangkong, kalit na naglit. Ay, padong taman. Padong mazumbi ba? Padong mazumbi ba? Hindi, hakari, hindi. Lato. Napaong jud ko ani ka kinatambukan. Hindi ko kakaya. Pag dilay ko man, mag-BP man ta. Ito man bipihi ko na kumang. Ma-error na po na. Kuha na rin dugo. Mabarog tabi kasi. Gana ko pa spaghetti ka hapit na ko na magkaon. Di man din si pugagata. Gagyan naman ko rin mo eh. Uli na sinzuha oy. Ano, malingbay. Sige po, kanta rin ko sa dero. Harap sa dito. Magdungol pa ko na. Magdungol. Jot dan migluto guys mga spaghetti lang gikaon. Kumbatig siya.
Panagsanin atong kinabuhi. Go. One eternity later. Alaga. A millions of alaga na. Mga miyok, mga alaga. Pero na, small to, wala ka gwanta. Sansan na. Muling ko. Saw ako, piko. Baka naman. Ba't pwede man kubiko? Kasi, ay. Pangiti ko, kaya naglingkod ko dali ba? Ang sa kong uyab. Magsilising, ngayon ka. Ano nang tirso, kaya pangitan mo. Bita ka sa nitris on. Ano to? Mangita mo ka. Magdog mo niya. Bantay na nagpaan ka na perso ha. Mapakang, mabantan ko. Hindi ka mapakang, ma. Bala na. Paan ka ngayon yung perso ka pa. Patay. Nagkuhan na magputi, nagkuhan. Nagpreso di ani, kuan. Nagminopos. Wala ko gidugo. Nagminopos siya na ka. Oling. Hindi na kukurot ng loto. Kanta da ba? Ano na din na? Apatsi. Tagabang ako. Apakal kung buko-buko mamara makaginapak ko. Dagang iba arong sige. Sige pa. Sige pa. Tak ka dyan mong baga, ma. Pupukan ng tuna ko. Palo niya sir. Purdos ka, anong salan? Uli ang palagi ko rin, Zo. Kulot niya ha. Kasi mag-silver medal. Ay. Silver medal ba? Ah, grabe ate Siri. Siri. Ma'am, ihawa na naman. Di kayo marami awon ako. Nawawala ko na si Mads, guys. Sige guys, mo sa to guys. Mo focus ako na siya ka.